naagyoy assurance si Kristo nato nga wa gyoy mausik sa atong paningkamot. Kung mangita ta, makakaplag gid ta. Kung mangayo ta, makadawat gid ta. Kung magtuktok ta, ablihan gyud ang pultahan. Assurance na nagihatag ni Kristo aron dili ta ma-discourage. Unsam say gitudlo sa kalibutan, imbis mangayo, mangutang. Mao na gitudlo sa kalibutan. Wa man mayong kalibutan pangayo, ang gitudlo pangutang. Nya unsa may resulta? Nagka-problema. Kay naputos na sa utang, ang sunod buhaton pangawat aron ibayad sa utang. So, mulsangko sa dautan basta di ta mosunod sa pamaagis Ginoo. Imbis magtuktok aron ablihan, mulungkab naman hinuos bintana. Mulungkab. Imbis nga mangita, sa may opposite sa kalibutan. Sa may opposite sa mangita. Kaya ka na mangita ka, muhago, magkaglakaw-lakaw. Oh, mag-corruption. Adto na i-deliver nila. Di na pangitaonon, adto na i-deliver ang mga malita. Sikat kayrong malita. Di na mangita ba? Mo-deliver, mura silang mga magnet, mura musuyop og mga malita ba? Dili raman usara ka tao ang nagsulti anang malita. Ubay-ubay na tag nadunggan, lain-lain nga klases tao nga naa diha galingkod o related sa naglingkod na naghisgot anang malita, purtig yung sikatas malita karon. Namoy malita sa inyo? Lahi man tong ilang malita kay gisudlan kunog basura. Mao na ilang termino. Ang mga malita nga gisudlag basura, kita diri nga atong basurahan hugaw magignaw. Ila dito mga mahalon man nga malita, nya ang sud kuno adto basura. Nya ang atong basura dinhi, ang mulabay kana mga hugaw sa kignaw, ang dito ang mulabay na nagbarong, ang mudawat nagbarong. Kita mo adto ka dito sa dumping site, ang mga hugaw kignaong dito, pero diri sa ato ang dumping site. Oy sus, matod pa ato mga 18 Marines karon mo sa nagisulti ni Saldico, nagjibe-jibe sila o gisulti ni Sergeant Gutisa o katupag yung ubang nanulti ana. Ay sus, adto i-deliver sa mga dignified offices. Mga igsoon, kung ato na ganing i-twist ang sugo sa Ginoo, ato na bang lubagon ba? Mo resulta gyud sa kadautan, mo resulta sa kagubot. Unya matud pa ni Hesus, buhata sa uban ang gusto ninyong buhaton nganha kaninyo. So kung mangayo ganitas Ginoo, ato yung hunahunaon ang atong gipangayo makaayo sa atong isig katao. Ayaw yung pangayo nga makadaot nila kay mo balik na diha nimo. Naakaroy na ngayo nga madugta sa prisuhan si President Duterte dito sa ICC. Naay nangayo ana. Naaway. Nya kadtong nangayo nga madugta unta di na unta makagbuhi adto na unta mamatay si PRRD didto. Mubalik sa na nila, madugta sa na sila sa prisuhan sooner or later. Bara ibara. Muna moingon gani ka, manunglo gani ka sa imong bana nga nangabit, pagbantay mo balik ng tunglo diha nimo. Oh. Manunglo ka ng imong anak nga sigig suyop, moingon ka may ratag mamatay ka, mubalik na diha nimo. Musuyop sa ka sooner or later. Basig mag-deliver og malita. Kaya nga nung naka-on man gyud, no? Bisag naas misa naka-on man gyud, basin og importante kay ang malita nga di gyud masipyat inig-deliver. Mga igsoon,
Ang unang pagbasa naghisgot sa pag-ampo ni Queen Esther, Reyna Esther. Wa siya mag-ampo para siyang kaugalingon, gani iyang girisgo ang iyang kaugalingon para sa katawhan sa Israel. Kana mo'y nindot nga pag-ampo. Ang mga santos pod mao sa na ilang gibuhat, nagampo sila sa kaluwasan sa tanang makasasala. Ang mga santos naluoy sa mga makasasala, pero ang mga makasasala nagtamay sa mga santos. Lingay mong tupad, ing naluoy kas mga adik. Wa gani ka maluoy sa mga adik, pasabot, dautan ka. Dautan. Oh. Og tungod anang atong pagsigi og kalagot sa mga adik, kana mga manuyupay drugas, nag-anam sila kadaghan. Nag-anam og kadaghan. Kay lahi man ang yawa god, kay sa yawa man na. Ang makapasamot sa yawa, mausad ang yawa. Unsa may makapadako sa kayo, tubig o gasolina. Kana bang nanay kayo diha ba? Og imong bubuag tubig, maunsa man na? Paong, bubuan nimo gas o gasolina. Musilaob. Kanang kalagot, unsa man na? Jusnon o yawanon? Kanang drogas, jusnon o yawanon? Unya naglagot kas nagdrogas. Di ang yawa gipunan nimo yawa. Kanang pagpangabit, yawanon na o jusnon? Kanang magyaw-yaw kas nangabit, yawanon na jusnon? Yawanon gyapon. Mo nang niingon gyud si Kristo, conquer evil by doing good. Nag-prayer rally ta gahapon ang simbahan ni Apil. O gani din sa atong syudad sa Sugbo, nangulog yun ang atong talahorong arsobispo. Unsa mayang awhag? Mag-ampo. Ug iya sang gitawag ang mga leaders nga palihog pag-ampo sad mo. Paminaw sad mo sa Ginoo aron ka mao mong mudahas Pilipinas. Nindot kayong awhag sa atong talahorong arsobispo. Ug mao ni ang nindot natong iampo. Nga unta kamaotang maminaw sa Ginoo. Atos ang iampo ang mga ICC judges, prosecutor sad, o mga defense panel, pag-ampo sad mo sa Ginoo, pagpagiya mo sa wisdom sa Ginoo. Muna si Queen Esther, ingon siya, giyahi ko Ginoo, unsaon ako pag-istorya ning leon, kining bangis nga leon, aron maluwas mi. So nang kay adto siya muhangyo sa bangis nga leon. Muna mag-ampo ta mga igsuon kay kini karong kagubot sa atong nasod nga naglibot niining mga trillions nga gikawat sa atong panudlanan, dili ni masulbad pinaagig kasuko, di ni masulbad pinaagig lain na sad nga mga yawanon nga mga buhat, masulbad dagid ni sa Dios nung paagi. Ug unsa may naa sa Dios nung paagi, gauna gyud ang kamatuoran. Dili ta magsigig hisgot anang mga fake na kamatuoran. Karon kadtong 18 ka mga Marines nga hatag og mga statements pinaagi sa ilang lawyer nga kuyugan, gi-refute sadto sa atong mga kadagkuan sa gobyerno nga naigo ato nga usa ka piki nga mga revelations. Ang ila ko nung mga apidabit na pagani i-circulate sa social media nga apidabit nga wa kunoy notaryo piki. Unya gipangutana sad sa usa ka istasyon nato is MNI ba to nga kaning channel, ila sang gi-reach out ang lawyer nga nagdaan nila ningon sila attorney piki man kuno ng joint affidavit nila. Tinuod na ingon sang attorney, wa man gyud koy gitagaan aning affidavit, di ara man gid ninamo notarized naman
Wa man jud ko'y gihatagan, ambot diin ka na gikan ang naang nag-circulate karon pero di lang may anak mo bother kay total gikuptan manamo diri ang tinuod nga affidavit. Ano bang dali kayo ang fake news karon? Nya unsaon man na nato pagsiguro nga tininuod na kun adto na i-reveal sa tinuod nga ahensya. Adto ba sa ombudsman, adto ba sa Senado nga hearing, adto na didto ibutyag. Samtang naa pa sa social media, subject pa na sa scrutiny. O matod pa sa atong lawyer, nangandam lang ni kung moabot na mi sa saktong lugar. Ang una nilang target nga himuan nila sa petition ang ombudsman kay nga involved man ang mga government officers niya ng ilang revelation. Niya kung ipatawag po sila sa laing ahensya sama sa Senate hearing, muadto sad sila. Matod pa nila wala nang atrasan kuno. Hinaot pa unta nga di ni sila mga hilom. Kay kasagaran rabas ni reveal sa una nangahilom basin og nabugatan sad sa malita, gitungtungan tingig malita maotong nahilom. Bisag kanis father, di ba kanitong tungag malita, no? Ang saman, og naay malitang moabot sa atong dawaton, dili. Basta iagi lang sa slot, way problema. Iagi lang yun sa slot, pero di mo agi sa slot, i-backdoor, adi na to dawaton. Pero iagi og slot, ay sus, ngano gud taong dili dawaton, basta wala sa takibawong gikan dito. Pero nahibaw sa kita nga gikan atong malitaha nga gi-question karon, abisan pag 20 ka malita di nato dawaton eh. I-turn over nato diha sa police na police diha kilid. Unsa na daw dapita da? Police station haron sila ato ni turn over dito. Pero naalay mo da diri malitang dili gikan dito. Ngano di nato dawaton. Pero usaragi atong timailhan nganong moingon tang genuine ning atong gipanghatag dinhi nga mga suporta kaning gipamalit og slots tungod kay wa gid tay mga ngalan nga gihisgutan dinhi. Mao ra gina ako moingon jud ko ninyo ang mohatag nato nya malipay nga dili hisgutan ilang ngalan kana tininuod ng ila. Pero magpa-declare yun, magpa-announce yun, duda ta na, no? So, salamat sa nanghatag. Mauna ni ang atong update karon ang atong mga slots. Ang grace nato, God's reward and complete elation, niabot ng atong halin o 179,498 ka slots, na apay 520,502 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 327 na ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC Part 2 or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2 para ni sa atong 3-in-1 bell tower, CR ug adoration o karing ato diring luyo ang atong gipangandoy nga covered activity center. Niabot na ang atong halin og 3,043 ka slots na 526,957 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya ang atong 163 slot challenge nga tag 16,300 6 na ka-challenges ang atong nadawat. Naagi ni challenge, no? Unom pa kabuok. Unya, ang atong Divine Powerful Response or DPR para itukod og mga balay, niabot ng atong halin og mga naa sa 51,610 ka slots. Dala atong niangkon og 20 ka balay. Nya, padayon tag dawat, tag 100 pesos per slot on aning DPR. Nyag mo sponsor mog balay, 75,000 more or less. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo.
Kining pagpamalit og slots, mura ra gid ni siya tubod sa tubig nga hinay kayo. Siging to. Pero bisag hinay, kanunay, nakatigom-tigom gyud ta og nakahatag-tag dako-dakong kaayuhan na ron sa atong parokya. Ang kanang mga malitang kwarta nagipahimuslan sa atong mga leaders, mura na siya bulog sa tubig, purtig yung kusuga. Pero tuwa na punta sa dagko sa kaing sudlanan nga tinaguan sa bulsa sa atong mga kurakot nga mga katawhan. Muna iampo nato nga sa sunod untang mga panahon, doon na unta tay mga leaders na kamaong mo gamit nining dakong bulog sa kwarta sa atong nasod, gamiton alang sa kinabag-an nga panginahanglan, dili sa pipila lang nga mga gutom o way katagbawan nga mga politicians o mga leaders nato. Moabot pa baka na no? Mulaon ta. Mangayo tas Ginoo og tabang, magtuktok tas iyang kasing-kasing, mangita ta og pamaagi. Ug usa na ni ana, puy-an nato ang kamatuoran, ang hustisya o kaangayan sa atong kinabuhi. Sugod nato dinhi hangtod Dios kinabag-an. Amo na ako ginambalik-balikon, umaabot naman ang eleksyon, mga 1 year before sa eleksyon, next year, mao naman na, karon sugod naman gani, ato yung likayan, pagpili kanang manghatag og kwarta. Mao ginay first. Ikaduha, kanang kugihan kay mo suroy-suroy, panahon ragis eleksyon, unya ato yung napamatud-an na di gyud kay magpakita kun way eleksyon, kana ay nalagbutar gid ana, mga buangon na sila. Pero kanang gasigig yung alagad, sigig suroy, bisag way eleksyon, nga gabot sa eleksyon mo, suroy lang gyapon, nya di manghatag og kwarta, kana nindot kay na. Unya para sa mga naglingkod na nga magpare-elect, ato sa nang tan-awon, kanang dili gyud magpa-publish sa ilang pangalan, dili magbutang sa ilang mga naong diha ang ilang mga project, maunay atong pilion. Pero kanang magsigig publish ilangan, murag giangko nila nga gikan nila ang kwarta, ato na nang questionon kay kasagaran ana dili non tanan na asa nay pagkabuangon. No? Bisag kanang imong tupad nga magsigig silpi-silpi, magsigig patarong siyang naong, tagsaray buutan ana. Oh, kanang conscious kay siyang naong, mga pagarbuhon man na, pride man na. Bitaw. Ako pasayloa lang jud ko ninyo, pride na. Kanang conscious kay kasi imong buhok, imong kilay, imong naong. Kanang pride bang gunagod. Kay ngano man ang buhok hinatag nas Ginoo, nana man na. Kumpleto naman na ang imong kilay, hinatag nas Ginoo, kita kumpleto. Ang colors imong naong, nana man na. Wa na may angay i-alter diha. Gawas lang kung doon na kay garbo nga di ka mudawat sa kamatuoran. Limpyuhin na lang na. Ana ra. Limpyuhin na lang. Pero conscious yung kay ka, kaya ang imong figure, oy, question na murag lahi na. Wa na gitay makuliktaan. Sige na. Nindog na ta.